Dagiti chismosa Good anak itabe no nagtitipunda Ay sus ado ti kasta Amin nga aglabas iti news fida isut tapik na Amin nga karuba ket madilaw da isut pagrugyan aga-apa Kati sa umay sa ipadalunda no di makisayan ketlay na yun ang dagitay salit nga chismosa agramit istorya iwaras-waras na di nga makatal na dagiting iwgiwat da gaput da kes nga apal dati datuma ay nakakatkatawalaeng perperjenda kakatwada at dantumet lang iti aldaw dumteng ti karma dagiti inaramid mo ipadam at tao ketlak amen to di mo kad ammo dagita gagayam mo adot sa udat liklikod mo dati ammom no sika tinakasango ay nagsaya at da Yen labot pudo pa'y ngiwag ka Salit nga chismosa Agaramit istorya Iwaras-waras ka Di nga makatal na Dagiti iwgiwat da Gaput dakis nga apal dati datuma Ay nakakatawa na perperjendat kakadwada Awan prenot niwniwat ka Salit nga chismosa Agaramit istorya Iwaras-waras da Di nga makatal na Dagiti niwniwat da Gaput dakis nga apal dati datuma Ay nakakatawa na perperjenda kakadwada Ay nakakatawa na perperjenda kakadwada Ayan para kinikinimkim Yes, hello po sa 101 eyes po natin. Maraming pong salamat at sa ating YouTube channel. Maraming pong salamat sa inyo. Bagak metken ka idi ano gandat muntot agsubli I get sorry tadya maikari napalalo ngamin ti sakit na ideal daw api manaw ka sa di kapay pulos kimita tawen met ati naglabas rinuruwam ko tinagwayas sakbay nalipatan ka namin aluwak nagparparik na
na nga kumabag kuwag sublita hindi naglata kinit-kinita Into nagsarat ka kung sinapan ka ipasulik tutoy mata ako mitaken ka sa tupay pangato en ipababa kastantot panang iparik na nabiyagak na awan ka Ayan, happy watching Ate Loretta Tolentino Tabios. Hello, Manang Irene Salviejo. And of course, to Sir Donald Agron. Pinto nagsarap ka kung sinapan ka ipasulik tutoy mata ako mitaken ka sa tubay pangato en ipababa kastantot parang iparik na nabiyagak nga awan ka amok nga agbabawikan na amiris mo't nagbidutan I am sorry damage has been done Chokbet in agarap sa maituran balay giit masarakan kalpasan niya siya ket panawan Into nagsarat ka kung sinapan ka ipasulik tutoy mata ako mitaken ka sa tubay pangato en ipababa kastantot panang iparik na alabiyara nga awan ka Pinto nagsarap ka kung sinapan ka ipasulik tutoy mata ako mitaken ka sa tubay pangato ken ipababa kastantot panang iparik na nabiyagak nga awan ka Yan, happy watching Madam Dali Acuña. And to Tito Carlos. Yes. Sir Nicolas Laurente. Thank you so much po. Sir Dan, Tita Agnes Conana. Yan, isagot ko man dati request ni Tito Carlos. Hello, anak Arsel James Kahigal. Thank you so much, anak, for watching. Please share. Share lamang po ang ating YouTube Live and our FB Live. Hello po, Rose Miguel. Happy watching. Manipod pa lang ni Jay Hawaii. Thank you so Yan. much, ma'am. Iuray tayo lang dagiti request tayo apo. Kat Yes. Bessie pala ni manager. Bossing. Ayan, isagot ko man pa dati request ni Tito Carlos and Tita Pat Pukan. And happy watching Madam Roxanne Aguilar and Marjorie Pavel Pascua. Matmatak tangatan tabareng
magparangka. An niniwan mo adya makita, hindi aldaw api manaw ka. Numan pa'y biyag ko adayo ka, lagip ni ayat tsak maisina. Kanayon kalata dito'y manunod, si kalatat ipitpitik to'y puso. Mangrugi na sumgal to'y puso, gapot na palaos nga iliw. Nabayagan biyag ko adi ka nakita, das na unday apanawen ajak nang nyagan. Day tatimek mo tunggal agsapa. Yan, happy watching, sorry. Happy watching, Sir Emark. Nula kumabiyag ko nalaklaka, nga umayak tapnon maarakop ka. Tabare maep-epan kuma, iliw kuken ka nagpaiduma. Biyag ko uray adayo ka, jak tu pulo si waksi di kariken ka. At daak ito'y agur uray ken ka, ay ako sublianam to kuma. Mangrugi na sungkan to'y puso, kaput na palaos nga iliw. Nabayagan biyag ko adi ka nakita, kas na unday apanawen ajak nang ngegan. Day tatimek mo tunggal agsapa, mangrugi na sungkan kuy puso, kaput na palaos nga iliw. Nabayagan biyag ko di ka nakita, kas na unday apanawen ajak nang ngegan. Day tatimek mo tunggal agsapa, day tatimek mo tunggal agsapa. Ayan, nice song ko na ni Madam Rose Miguel. Yes. Kalpasan ka rin ti sunatay, tingar ka di tiya. Nagal ti song, ito pekundawang nga naka line up, sabon ken bokel. Yes. Happy watching, Manang Kojaki. Hello po, hello po. Yes, pare din nag-request, nalipat ako matinagan ng dungo biyakong. Jemar Padron. Hello, Jason Luna, Iglesia, happy tricking bats. Leonard Guzman, Rose Miguel, and Auntie Wayne, Zerly. Okay, pagdala din isang request.
ado. Nyo. Yun na silang jay buong nakasyay na ita. Doon na jay buong nakaribantay ta. Yem no kulot day jay buong negro day ta. No puraw jay mani makademya day ta. Ay, naghimas. Muna lapaga jay mani nagagara daita. Ay, sus, nasakit ah. No nangisip jay mani ay napait daita. Naraman ang sus. Taksud. Yem no agpapasada jay mani kapuko daita. Ano ka? Ah, Ganon? Yes. No, pura chay bipel. Itlog mo daw. ay, sus. Yun na labagan si Bukel. Hupo kayo. Doon ang isip si Bukel. Bungat lumboy. Ngayon doon na siling si Bukel. Okel.